Josue 19. Ang nakaangkon sa ikaduhang pagripa sa yuta mao ang banay ni Simeon. Ang kayutaan sa iyang banay anaa sa taliwala sa yuta nga mao'y bahin sa banay ni Juda. Naglakip kini sa Beerseba, Sheba, Mulada, Hazor Sual, Bala, Esem, Eltolad, Betul, Horma, Ziklag, Bet-Markabot, Hasar Susa, Bet-Lebaot o Saruhen. 13 ka syudad lakip ang mga kalungsuran niini. Diha usab ang Ain, Limon, Eter ug Asan, 4 ka syudad lakip ang mga kalungsuran niini. Naglakip kini sa tanang lungsod sa Baalat Beer, Rama sa Negev. Mao kini ang yuta nga nabahin sa mga panimalay sa banay ni Simeon. Ang bahin ni Simeon nahisulod sa kayutaan ni Juda. Ang nabahin kang Juda dako ra kay sa gikinahanglan nila busa gibahinan ang banay ni Simeon sa ilang yuta. Ang nakaangkon sa ikatulong pagripa mao ang banay ni Zabulon. Ang yuta nga nadawat nila nakaabot sa Sarid. Ang utlanan mitunga sa kasadpan ngadto sa Marial, sangko sa Debeset o sa Sapa sa silangan sa Jokneam. Ang utlanan sa Pikas nga bahin sa Sarid mipaingon sa silangan hangtod sa utlanan sa Lo-Tabor, unya ngadto sa Dabirat o latas sa Japia. Gikan didto mipadayon kini sa silangan ngadto sa Gath-Hepher o Itkasin. Liko ngadto sa Nea paingon sa Rimon. Sa amihanan ang utlanan ni liko ngadto sa Hanaton, sangko sa walog sa Jeptael. Naglakip kini sa Katet, Nahalal, Shimron, Jedala o Bethlehem. 12 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kining maong mga syudad o mga lungsod na hisakop sa yuta nga moibahin sa mga panimalay sa banay ni Zabulon. Ang yuta ang nakaangkon sa ikaapat nga pagripa mao ang banay ni Isakar. Ang ilang bahin naglakip sa Jezreel, Sesulut, Sunem, Haparaim, Sion, Anaharat, Rabit, Kision, Abes, Remet, Enganim, Enada o Betpases. Ang utlanan misangko usab sa Tabor, sa Hasima o Betsemes o natapos sa Hordan. Naglangkob kini 16 ka syudad lakip ang mga lungsod niini. Kining mga syudara ug mga lungsura anaa sulod sa kayutaan nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Isakar. Ang nakaangkon sa ikalimang pagripa mao ang banay ni Aser. Ang kayutaan niya naglakip sa Helkat, Hali, Beten, Aksaf, Alamelek, Amad ug Mesal. Sa kasadpan misangko kini sa Carmel o Sihor Libnat. Sa silangan, ang utlanan miabot sa Bet-Dagon, sangko sa Jabulon o sa walog sa Jeptael paingon sa amihanan ngadto sa Bet-Temek o Neiel. Mipadayon kini sa amihanan ngadto sa Kabul, Ebron, Rehob, Hamon, kana hangtod sa dakong Sidon. Ang utlanan miliko ngadto sa Rama, sangko sa Tiro, ang syudad nga giparil. Unya miliko kini ngadto sa Hosa o misangko sa dagat sa Mediteraneo. Naglakip kini sa Mahalab, Aksib, Uma, Afek o Rehob. 22 ka syudad lakip ang mga lungsod niini. Kining maong mga syudad o mga lungsod anaa sulod sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Aser. Ang nakaangkon sa ika-6 nga pagripa mao ang banay ni Neftali.
Ang utlanan sa ilang yuta nagsukad sa Helep, gikan sa tugas didto sa Saananim, gikan sa Adam-menekeb o sa Jabnael hangtod sa Lakom ug natapos sa Hordan. Ang utlanan miliko sa kasadpan ngadto sa Asano, Tabor, gikan didto mipaingon kini ngadto sa Hokoka hangtod sa Zabulon sa Bagatan, sa Aser sa kasadpan, sa Juda sa silangan didto sa Hordan. Ang kinutaan sa mga syudad mao ang Sedem, Zer, Hamat, Rekat, Kineret, Adama, Rama, Hazor, Kedes, Edrei, En-Hasor, Iron, Migdalel, Horem, Bet-Anat o Bet-Semes. 19 ka syudad lakip ang mga lungsod niini. Kining mga syudara ang mga mga lungsura anaa sulod sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Naphtali. Ang nakaangkon sa ikapitong pagripa mao ang banay ni Dan. Ang kayutaan niya naglakip sa Zora, Estaol, Semes, sa Albim, Ayalon, Jetla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Kebeton, Baalat, Jehud, Banekbarak, Gatremon, Mijarkon, o Grakon, ingon man ang kayutaan at bang sa Jopa. Sa dihang nawad agyuta ang katawhan ni Dan, nangadto sila sa Lesem o giatake nila kini. Nailog nila kini o gipatay ang katawhan niini. Unya, gipanag-iya nila kini o namuyo sila didto. Giilisa nila ang ngalan sa syudad ug Dan, sumala sa ngalan sa ilang katigulangan. Kining maong mga syudad ug mga lungsod anaa sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Dan. Sa nahumana sa katawhan sa Israel pagbahin-bahin ang kayutaan, gihatagan nila yuta si Josue nga anak ni Nun. Sumala sa gisugo sa Ginoo, gihatag nila kaniya ang syudad nga gipangayo niya nga mao ang Timnath-Sera sa kabungturan ni Ephraim. Giusab niya pagtukod ang syudad ug mipuyo siya didto. Si Eleazar nga pare og si Josue nga anak ni Nun ug ang mga pangulo sa mga panimalay sa banay ni Israel mibahin-bahin niining mga yutaa pinaagi sa ripa aron pagtino sa kabubuton sa Ginoo didto sa Selo, sa pultahan sa Tolda nga tagbuanan. Sa ingon ni ana natapos ang pagbahin-bahin sa yuta.